Yon mga padi, maalawod naman kita mga padi. Papaandaron ta naman, ini makinata na karag-karag na luman. Pero maski karag-karag, maurag. Bayad nga ni mga padi kay tulos man na uminandar. Maurag pa talaga. Hindi pa lang mga padi na makinata, mauinian, kimbo na sa isimidya. Didi sa video mga padi, ipapaimod ko naman sa iyo, ang reserbata na bubutrap. Mga luma na ini mga padi na reserbata. Kay mas mayad mga padi, an may reserba ka. Kay mawaraan ka man, may pangsalyo ka. Didi nga ni mga padi, ipaimod ko naman sa iyo, ang sakayang ko, luma naman ini mga padi, pero maurag pa man. Pareho man sa ako mga padi, lumauno naman talaga. Pinaimod ko naman sa iyo, didi mga padi, ang hitsura ko na lumauno na. Kay nabuhay pa mga padi, sandiri pa masyado, puso ang mga tao. Didi nga ni mga padi sa video, ipaimod ko sa iyo, ang lugar ko. Yadi mga padi na lugar ko, maoinian, Prok 5, Barangay GP Laurel, Bulan, Sorsogon. Pero malawod ako padi sa tungod san barangay na mo, Bulan, Sorsogon. Dito nakataon ang mga bubutrap ta. Kaya riparuhon ta naman yato mga padi, badi lamang makasuda naman kita. Diyo naman lang ito na taon ta, mga tama na lang pagsuda-suda. Diri pa lang muna kita mangibot, kay ang pangibot ko hinudam sa padihon ta. Hasta niyan, diri pa inuuli kay naruyag singka pangibot. Pagabot ko nga ni mga padi sa lawod, tulos ko na binarabad ang kawi. Kay kakawiton ta naman ang bubutrap ta. Ang bubutrap ta palang mga padi, 14 pa ang lubid. Sa durho, tunga sa ako na baybay, sa durho, mao ang bubutrap. Ang babatakon ta lang ang bubutrap. Ang tunga sa ako na baybay, sa irarom lang, mao ito ang kwinta nakaangkla. Ang palatandaan ta palang sini mga padi, mao an harlangkaw na mga lubi, harlangkaw na punong kahoy, papatamaon sa mga durusang bulod na darako na mga bulod. Kay ini na mga bubutrap ta, wala lang inisimpalutaw, wala lang sin mga buya. Kaya kakawiton ta lang ang lubi. Mala nga ni mga padi, kay sinakob na tinamaan na ang lubi. Masapin muna kita sa kamot para diri malanit pagbatak ta. Yun na gamit ko mga padi, mao yun an interior. Interior yun mga padi sa tricycle, kay medyo dako-dako. Kaya sa bisikleta, piot sa kamot mga padi. Hindi pa lang mga padi nakawita, 5 kilos ini natingga. Ang gamit naman di na lubid, numero 12. Ang sa bubutrap naman mga padi, ang gamit ko doon na lubid, numero 6. Habang nga ni mga padi, imbabata ko ang bubutrap ta, iniisip ko na sana dagan ang sulod para makasuda naman kita. Yun pa lang mga padi na ipapaimod ko sa iyo, tortalinga, imbabaligutan ko yun mga padi, kay sasabit ko lang sa durusang kawayan, kay maski masulog, makusog mananangin, diri kita iawa. Mala nga ni, kay ang bubutrap ta, may mga lumot, ginagahoy didi na mga kulapo. Pwede nga ni, kay ang pumirot na batak, dagan man na sulod. Ang sumunod ta na batak mga padi, riparuhon ta naman kung dagan ang sulod. Basi lamang mahatagan taman ang mga padihuntan ang mga madihon na nagtatarpo sa gilid. Dagan man ang sulod mga padi, karigos ang kamera ta, mayad ngani kay mauragon man ang kamera ta. Mayad ngani kay mauragon man ang kamera ta, maski nahuhulos, nangangarigos, maurag pa. Sa mga padihunta pa lang na naghahapot kung anong gamit ko na kamera, yun mga padi, GoPro Hero 12. Mao yun mga padi na kamera aning gagamit ko pag underwater. Basta butangan mo lang sing case para protektado. Mayad ngani mga padi, kay dagan man ang sulod sa mga bubutrap ta. Kadaganan sulod mga padi, mga kasag. Mga kasag. Damot ang kasag mga padi oh. Puro kasag at sulod. Yahala mga padi mga madi, hanggang didi na lang sa ako video mga padi. Kung naruyag ka o mga padi, mga madi, san sa ako video, pa-share man sin na video ta mga padi. Para magkairimod man, san iba ta na mga padihon, nan mga madihon. Nan basi pa lang mga padi, makapashare man kamo sa YouTube. Pa-subscribe man sa channel ko, Padi Parts TV manggihapon. Yun lamang mga padi mga madi, salamat unon.